Mga kapuso, why bagyo o baka low pressure area ang posibleng maumol sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa musunod nga tulo ngadto 5 ka adlaw. Matod sa Pag-asa, sa gihapon ang easterlies kun ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang magpasulabi karon sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang amihan ang nakapikto sa Northern Luzon. Subay niniinit ug igang nga panahon ang masinati hangtod sa Lunes sa sunod semana. Apan may masinati gihapon nga mga daklit nga pag-uwan mugna sa mga localized thunderstorms. Subay nini publiko gipahimangnuan nga magmatngon batok sa heat stroke kay gipanglantawan nga usa ka na usab ang heat index. Kagahapon adlaw natala ang 38 degrees Celsius nga heat index nga ubos na sa extreme caution. So padayon na ta mag-monitor sa atong mga latest weather update and ilabi na fair weather makasinati tang init ug igang na panahon. So stay hydrated ta, magdala og pananggalang sa init or payong and also pananggalang gihapon kini sa kalit-kalit na mga pag-ulan.